Tulis ni. Tulis ni. Sabay tuyo ni mo na kuya. Kwarta. Kwarta. Wala ra Sa ba kwarta. jugoy? Wala ra ba jugoy kwarta ya? Lain kwarta? Wala. Tayo pag-ingon. May kwarta giro ka. Wala jud ya. Ay pag-iyok. Ay pag-iyok. Gamay luk. Pat yung giti karon. Ayaw ya. Kwarta. Ayaw maluwi ka na kuya. Bata pa ang taon kay kuya. Bata pa lagi. Ibaw ko. Bago nakasildo ka sa vlog. Wala lagi. Asa Wala sildo nimo? pa. Asang kwarta nimo? At tapos akong Gcash siya. Kupo ka pa cash out. Adi sa Gcash? Oo. Mapriso ka. Nga, ang saan ba na? Naka Gcash number dra Oo, ya. na kay Gcash. Ako na lang isend guro ni mo ya. Si Isen? Oo. May dagay kong Gcash number dra be. Oh, sige. Be. Tarong nga gid nga. Oo Masin lagi. gid. Ako Di ka na lagi nimo isend. Isen. Patay gid ka. Ayo, Tarong isend agad. lagi na ako. Isend na ako. Tarong nga. Be, Gcash number dagay ko. Asan ako ni suwat? Ada kay ballpen. Diri na lang ya. Oh, ina. Nya pangan. Pangan. Di na. Walang ngan. Nya dili man ko kapaka-shout kung walay charge. Pila man ang imo ano na ni tulison. Pila man? 50 mil. Paano ano na isudli na 50 mil? 50 mil? 50 mil. O tagay ko 1,000. Para sa nang 1,000. Charge. Dili man ko kapaka-shout kung walay charge. Sila lang charge sa 50 mil yan. Tagay na ko 1,000. 1,000 lang. Para makaka-shout ko. 1,000 ang kasaot sa 50? Oo, charge. Charge? Oo. 1,000? Oo, di ba ako kapaka-shout kung walay ka-charge. Tagay ko sa kalibo lang, sa kalibo. Kalibo? Oo. Sige. Ako Igato lang ni mo, isend Dre. ha. Panigurado agad na ha? Oh, paabot ka. Isend na ko. Isend na ako. Sige na. Okay. Ikulot ni mo, Dre. Cellphone. Ako itong Ayaw git-charge. pa nung buha, bisag asa ha? Ayaw Ay, pagdalagtanod. dili. Ayaw pagdalagtanod. Ayaw pagdalagtanod, or pulis ha? Oh, dili mo yun. Kay tablag ka. Siguro do ha? Oh, Magwatuwat ko dire. wata lang ko dali. Magwatuwat ko dire. Isend na ko. Isend na ako. Siya, magbatay lagi ko. Oh, lagi. Tarong nga gina. Oh, Ay, gado upod uglain ha? dili lagi ya. Dili Tara nga. ako. Dili ako mabalik ako. May isend mo diretso. Sige. Wata lang dali. Wata lang. Oh, sige. Sige. Manulis ko no siya. Pero siya nga ako natulisan. Takto kayo. Ano ko sa kalibo. So siya isend din ako siya Gcash. Gusto. Patay. Nagtuo siya armas ni. Nga, chuduran traman ni. Naila dyan ni. Patay. Balik to ron, kwarta gito ron. Na, pabot-abot ko rin. Siya rin dito isendro na. Watuwat ko mga pila ka oras. Isendro ron na kong Gcash. Kwarta. Tuwat rin. Ano kaya ihulog ko eh. Di ba ako magansiya to, no? Naghatag ko niya sa kalibo. Agay! Lah. Atay, marga ko na tulisan na ng style. Ako yung tulisan kita to yun. Nangit-ngit naman ni Wang ni siya miniabot nga. Gcash diri oh. Kaya nga sa kung sa kalibo.